Good morning guys. Ani ata karon sa panimalay ni Ma'am Amy. Ako lang gibidyohan guys kay aron makita nato nga ang ikatulo nga anda na gisugda na po do. Nakurat ko guys kay kusog ang trabaho. Believe jud ko aning mga trabahantiya guys kay wa joy way paglunga jud ang ilang pagtrabaho guys. Todo suporta jud ni Ma'am Flor ug ni Ma'am Amy. Kusog ang ilahang trabaho guys. Og sa tanto ng video guys, na abot na sila si Ma'am Flor gikan sa Tagbilaran kuno ni. Nahaponan po sila guys, nigikan na sila og mga alas 10 sa buntag. Nagabihan jud sila. Kawa jud nila kapugni guys ang kahigayunan. Gabiin na sila ni abot. Og arang hapua sa duha guys sa ilahang long distance nga biyahe. Naghuwat po ang mga panday ani guys kay dunay mga trabahante nga muuli. Giulat yun sila si Ma'am Amy nga gikan sa Tagbilaran. Giasikaso dayon ni Ma'am Flor ang mga trabahante guys. Ila dayon gisulbad ang mga problema. Kay niyan ako nung higayon na sa mularga ang uban padulong sa ilahang lugar. Kay na ako na ilahang mga problema po dito. A few moments later. Dia hanti. Kasi mga tol mo, may katol na isa ka na. Ang lamok. Ben, ano ba? Dapat ibang matasag lang mo, tiyo. Pasensya na mo guys kung ingon ni ani ang akong paghulagway sa panimalay ni Ma'am Ims, o ako nagpasalamat kaninyo sa way puas ninyong pagsuporta kanamo ni Idol sa among mga vlog. Naningkamot mi guys nga makalingaw pod mi ninyo, og ako mo ingon nga bye bye.